Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni nagapustang sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Daddy. Ikaw! Niya ka! Daddy Nav, igo na sa imong papakasa! Hunungan na kaning tanan, Daddy! Please, igo na! No! Patyon ko na unta si Oliver! Pero nganong galit ka bang mitunga? Nganong niya ka man? Nganong misunod ka man mo din eh? Dili mo angay masaksihan kining tanan! So go! Leave now, son! Piyada! No, Dad! No! Kung patyon mo si Kuya Oliver, patiyan na lang sab ko! Pawa! Pawa, James! Pahawa sa iyang atubangan! Ayaw siyang salip ni! Pawa! Dili, Daddy! Igo na! Tapuson ta na kining tanan! Igo na! Don't tell me when to stop! Ako ang magbuot! Dad! Unsa na ba'y nahitabo ni mo? Hain na ang kaning Daddy nga akong gihangad! Tanan nimong isugo na ko ug imando na ko akong gibuhat tungod kay gi-idolize ta ka! Mahal ta ka, Daddy! James! But now this! Kining tanan akong masaksihan ug mabatian! Ikaw ra sa diyayang hinungdan kung anong namatay ang akong inahan! Dad! Iya katong gipagayo. Siya ang nangayo sa iyang kamatayon. Ipasidan-an ko na siyang daan. Kamatayon lang ang makabuag na mo. Ug maog yun ka na ang nahitabo. Namatay siya ug nagkabuag mi. And now, I have found a new bride. Ug ning higayon na. Dili na ko makatugot pa nga mawaha pa siya nako. Si Danny. Si Danny ang akong napilian. Siya ang akong gusto. Ano? No! Dili gusto. Mahal ko siya. Mahal ko si Danny. Kanong dili man mo magkasabot. Mahal ko siya. Dili na ko kaya nga mawaha pa siya nako. Pero anong kanunay man na may buot mo ilog niya, gika na ko. Lakip ka na gani. Buot mong ilogon si Danny nako. Dad! Sige na, son. For once, be a good son again to me. Just this time. Patuo ni Daddy. Pahawa na diha sa tubangan sa imong baguang. Papasun ko na siya sa kalibutan. No! I said get away! Dili ka ba magkasabot? Pahawa! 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 Pahawa na! Nalipat na siya. Tanan ni James ang Sige iyang na! atensyon. Kalitan ako sa pag-ilog. Pahawa Ang iyang na, my amas. son! Dasmagan ako siya. Kuya! Per! Ang biling! Ow! Di ko katino, sir! Animal ka! Kusila na siya! Mauna yun yata ka, sir! Buhinip! Jen! Jen! Libuhi ka na! Kagong wa na yung makapugong sa akong buhato ni mo! Dad! Daddy! Daddy si James! Naiko! Gano'n na to sa hospital! No! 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 James! James, anak! Pero dahil ka na mo sa pinakadul ng ospital. Buhay ko! Buhay ko! Saba! Sir, unsay ang bubuhaton? Ha? Dad! Sakanan mo sa sakanan! Dili! Dili mahimo! Bro, kagatan. Dahil ka na sa ospital. Dali, sakanan mo! Buhay ko ninyo! Nawala sa panimo si James. Apar mo pagyapon mo sa kaya sila si Daddy din sa sakanan. Oliver! Sa kang buhaton. Diyos ko, dili mahimo mamatay si James. I'm sorry, Danny. I'm sorry. Oliver! Nakita na nimo. Gibiyaan ka niya. Mas mahinungdanon alang niya ang kaluwasan sa iyang son kay kanimo. Hayop ka, Luis, sa bahay, man! Anak mo si James! Dili ko intensyon nga ikon siya. It was an accident. Diha siya sa palibot ug siya ang naigo sa among pag-inulugay sa pistola ni Oliver. Si Oliver, siya ang sad-an ni tanan.
Kung wa pa unta niya iluga ang pistola, dili unta maigo sa saag bala si James. Iyang sa kining tanan. Iya kining sa. Hayop ka! Pero kinahanglan mo sa James, di kayo na! O kung sa'y gusto nimong mahitabo, muuban ko nila dito sa ospital? Ano nun sa? Itugyan ang akong kawalingon sa mga pulis. Wa pagkumabuang aron buhaton ang ingon ana, dali. Busa, dali na. Dali na! Ah! Gusto pa! Buhiin ko! Gusto ko ni mo dada! Buhiin ko! Chep! Chep! Wa pa lagi miduaw nako. Wa pa ba diha ang akong mama? Wala lagi. Sabaan ni Moy. Daoy. Basigwara ninyo pasudla ha? Dili ba yan na mahimo? Nahibaw ba ko sa akong rights? Ang rights ni mo to remain silent. Kibaw ka na. Da, di mi kailaan na oy. Bebe. Pagaw sana lagi ko dire ba? Patawga kog balik sa akong mama. Muduaw lagi to nako kung mahibaw to siyang napriso ko. Patawga lagi ko, sir, Chep. Chep! Kapiste ba ya, oy? Ngano wa man siya muanhi? Matod niya ganina nga muanhi siya. Magdasiyag makaon kung makabaylo na siya og kwarta. Pero hangtod karon, wa pagyapon ko niya anhiya. Wag yun nakalili na ko din eh. Gutom na kayo ko. Psst! Oy! Oy! Jeff! Unsa na dayong orasa? Unsa na maron hapon na ron? O gabi na? Gabi eh. Maudi ay. Nagyud. Kita na kong star sa kagutom. Ay, sir! Wa may sobrang pagkaon diha, sir. Gutom na yun kayo ko, sir. Tibok na kong adlaw may kaon. Di mo maluoy na ako. Inyo ko kong gipreso. Inyo ginunta ko pakanon dire. Ingon kay libre ang kaon din espresuhan. Wa man lagi. Hoy! Pakana ko ninyo ba? Hoy! God, usa ka na hitabo sa mong kinabuhi. Diyos ko. Si Gio. Wala si Gio. Patay na ang suot ko hikala. Gio, pasaylo ako. Naangin ka nining tanan na mong kagubot. Pasaylo ako. Kung nasayod pa lang ko nga mo kinimahitabo. Dili kinutang ko mo duulog mga ayon sa imong panabang. Buhi ka pa ang tahatod ka ron. Pasaylo ako. Pasaylo ako. O karon, paghihapon sa sud sa operating room ang akong igsuon. Kinuha ko. Luwas sa intaw si James. Luwas sa siya. Huwag na ko masayod ko nun si angay na kong buhaton. Diyos ko. Huwag na. Si Danny. Tuwa pa siya uban ni Daddy. Kung kunhain manusap sila karon, huwag na kong masayod. Hinaot mo ang nga uwi daw tang buhaton si Daddy kang Daniela. Hinaot mo ang Pasilo ako.
Kinahanglan ko mubiya ka kanina, Dani. Kinahanglan ko ng losyon ang kinabuhi sa kong igsuon. Apan balik kong tika. Pangitaon tika, Dani. Nagkamata na ba? Wa pa tingali, sir. Wa pa may nagsaba-saba sa sod. Sige. Pawa na diyan sa kilid pultahan. Adto na ka sa gawas. Usod ko sa lawag ka na imutangan ni Dani. Sige, sir. Ba siya? Bawa disputahan! Pagi ako! Dili ka makaling gawas gikan ako. Buhiig ako, sir! Buhiig ko! Ikaw na! Sakit sa kumbok ako! Ito ba si mapaglitan na ko? Ugi! Bawa! Igo na, Dani! Ayaw na pagsukol! Igo na! Bawa! Ayokong gatugi! Stop, Dani! Stop fighting! Wa kaya po'y bahimo! So stop! I said stop! Dani, sweetheart! Shit! Nagkuyapan siya sa kong pagsukbag sayang kuto-kuto! Shit! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!